panag mga kahoy. Ang vlogger. Nay, ang buta noy. Kisa na ba? Luya pa tani. Kabuhi mo ni kinabuhi. Paluwa para magkatod. Way luloy ni. Way luloy sa inyo. Mayot to. Pabukin na po mi. Sa katong pa nag-subscribe dia sa Glenn Bisaya channel. Click na lang sa boss. Sige guys, matrami. Dede mo kansilya nang. Padaw na may bukid. Pabukid na po meron. Isoda, ulikianan. Oh no! Namunit na tanaw. Loya tawa na oh. Oh, loya oh. Oo. Ni. Mo na dara mga legend oh. Ni. Padong na kasud. Arad ulan na. Donanan. Noy. Oh? Tanaw ah. Kalasangan na ni magyari. Ni. Oh, dah legendaryo. Din ako ang balanghoyan da. Ni. Asa dapitan dapi. Asa dapitan ya gana? Klaro. Asa yang mengkredit dapi? Ni saya kredit. Oh. Noy. Ni. Ni saan? Uy, dapi. Ni oh. Ni darang legendary. Pagbantay mga manok kay siniguro. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. No? Mamuha kay butong. Ni. Sana jaro ka kabutan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Teka mo kibabag may babag sa usar de ko. 1 hour later. Abot na gasod. Taray, padyag ay. Among hideout ay. May mga babae, chick, dire dalon na mo hideout. Pero Hindi totoo yan. Bibi, ususoloy. Asa. Doon na mis kuan. Asa mo dapi? Anoy. Amo na. Awan. Daray. Na gamong sponsor oh. Na salamat na ani kay mo ni among sponsor na mo ron. Ni Alan. Don Alan. Ni Merlin. Ayos na ang buto. Ay, kanang kalubian. Oh, mo dami manakat tanawa, di tagas no. 5 minutes later. Oh, ni kamangan. Bali. Ni kamangtas. Sulod na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ngawatay. Nay. Say, bilay ba? Alan. Alugsod mo na sa tayo ko. Paghinay dad. Nay. Bibira gibuntan di ba? Kani. Butong gibuntan. Oh, ang legendary. Oh, Leo ang legendary. Ni. Butong gibuntan. Munir, nakakuha sa record yung makit kito butong.
Kit kita. Oh, tanawa. Huwag mong Kita ka butong subukan. way bubo, tanawa. Masisira ang buhay mo. Way bubo, way unod. Sabor na. Came to you. Oh, Kana si Kim Tio, bisan asa na ilabay. Mapadagat man ang pabukid. Oh, talented. tas ko na siya. Kuan eh kanang Asa. Ay bitaw. Abi, abi. Ay, sakto ay. Mga bobo! Git tagaki. Amo kadapit. Amay timbang na. Oh, sa mo Ni, kumangkas. Ni. Loya. Ni, we. Ni. Say. Paginay. Tiksaw na una. Butong. Sawol, majina sawol na. patungo diri. Soon. Pastilan. Sa lahos nang silang arabraki. Pizza. Nauna. Napisa. Ni, kumangkas. Liga na kay usaw na kuan. Tao, mga watay. Loyan, mga watay. Tago lang sa kingan mo. Tago lang sa kingan dabi. Yan sa Mastermind na mutwan ba? Ano yung mga membro ng mga watay? Mo nila. Darak moy. Isa ka, yuhaw. Ah, dito lang no. Oo. Mo nagkika na. Ha? No, God! No, God, please, no! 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 Ni, klaro. It's the motherfucking Eagle Double G. Ang tudom to. Ang tunjo ng kapag kaya kinaon. Nadu sa video. Dungog. Hot. Lagi. Dilitan na. Ako sugar dyan mo pagka.
tingin daw. Ikaw pakalaman. Pila to kabog nga ligid. Day duha na? Day duha. Marebe. Ano yung mga mangtas? Kung ngari maglimasawa, panghayra rin duha. Kani ay, huwag kani. Panghayra rin yung ngati maglimasawa. Ang sundang. Kani, duha ni legendary nila man ilang master. Di, tuo na, kay tuo man yung ikuan kamot. Di, agba, ibinairan. Binairan ba? Binairan. Ayun na sa uloy. Muna kay boy, inaboy sa isla. Uy, saan? Mangawat na mabutong. Ay, ikaw na kain boy. Kain boy. Kain boy. Kain boy. Panginaw, kuan ba? Panghunaw. Agkan ni tig kuas butong mo legendary na watay. No. Ginagawa mo. Tangis. Ni lang baso ni. 35 ang sakang. Dire. Paano mo ginagawa mo? Two 2,000 years later. Kim. Boy. Ano to sulanan ni mo ko tagay sa sikat mo.
Doon na yung uli. Sali na mo. Usap pa kakuanan. Klaro na. Ang manang ako, giminghoy na. Ang manang, giminghoy na. Pero na uli. Pag bugnat pa, ang laskiha. Busog naman. Oo. Panghunaw na magsabaw. Hey, butaan na. Gusto Kana. Ni, be. Ni. Nisa. Ni. Luya. Basta mga dyan. Maasa magkawin na to ba? Asa? Be, ito yung be. Butaan na dyan yung duha ho. Ni, saan mo itong usa to ha? Ni. Ni, tanawag vlogger ho. Ni. Be. Ibabag ba? Ni, nara. No? Ni. Sara. Ni. Ang legendary. Tora, kuna. Tara. Ni. Ni, murara gue garas apa? Inayag lihok yung usaw. Pauli na mana nagdanag mga kahoy. Mo ni manaw sa mga muli ay na. Ni. Awag vlogger. Kana. Be. Hingkus ganoy. Ni. Kaya ra. Ang junior. Ni juga kaya na human. Manakaay. Ni. Lamok. Ano? Yan ito kay hapon na. Muli na guys, kita pa'y baboy. Logan na mo. Sao na lang to. Balik sa akin na ba to? Ha, tabay ito ba? Oo. Muli sa pukus ang balay ng bituan. Kana man sakto. Kana mana ilan skip kana. Bago ba kay? Klaro ebidensya nangahoy ko. Wa ko nang wa ra mi na moto, largo ni pangahoy. Karaggan ba? Reklamo na. Tahu nang kalau landung nun. Oh, kana. Eh? Kana man sakto. Ang vlogger. Ni. It's the motherfucking Eagle Double G. Yang buta noy. Kinsa na ma? Tubang ibabag. Luya pa natin. Kinabuhi mo ni kinabuhi. Paluwa para pagkatod. Way loy na. Way loy sa inyo. Wanal sa pagtawag luy-luy ron. Kawan na kung luy-luy ang tawad. Way loy. It's the motherfucking Eagle Double G. Iwa na kawan na luy-luy ron. Basta mga junior. Karon ka. San karon? Kailangan na junior. Disara. Paluwag yapon. Waga si Luy. Katapusan. Kana ni Luxon lang. Katapusan ay Minipin. Oh, minipin. Vlogger na. Nabubre. Guys, mulay na may mga hoy. Ngahoy tatanan. Ni. Kapirsa. Ni. Guys, mo na mga kinabuhi pobre. Oh, na, gusto views ka. Why katay na? Sonya. Sonya. Asa ba't siya mo?
It's the motherfucking Eagle Double G. Neto terus kamu. Tagamahaplag. Na. Na-appeal si ni Alan. Basta junior. Hawya po yung ani. Junior. Wali. Kami na likod ba? Okay na, bumay dagan. Ano? Sige na. Guys. Muna gyana mo guys, di basta-basta. Basta-basta magyana. Mas talaga ako manahili to. Diawan ka na. Nay, kadang-kadangog. Ang mga main event. Nay. Senyor. Tagamahaplag lang. Ito ang vlogger pag hinay kay Dango ang atong agyanan. Ito ang vlogger na wahi. Ni. Murag magyasa. Ni. Ana gyud kinabuhi pipulay. Ana kinabuhi pipulay. What's up, minibin? Ito na! Nagwa na ng minibin! What's up? Sila may slide. Parang wawa. Parang wawa. Di na namin event din eh. Mao na ni. Ang ipaabot sa kadaghanan. Mao ni ang mga critical area na ba? Ana? Oh. Inga ni kalisod ang mong agian kanina. Yawan ka na. Ano sana kaulingit kita. Dahil naman. Malaptikan ka ng tumo yan. Yan dos. Ano andos? Andos. Ingat na kalisod ang mga ganan. Ito na. Inay. Isa sana. Isa na ngaron nang ipakot. Ti! Pati mo lapti! Uy, kadelikado. Uy, tagamahaplag. Tagamahaplag na ha? Hinay, hinay. Hinay. Oh, hanggang vlogger! Ang naong, wala kita! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo ko. Oops, hinay. Dawa taloy. Baboy, parang wala nasa na ron. Unsa? Unsa? Ang baboy, nasa ron. Uy, naplay lang kay. Yan sa niya. Sayit sa. Alsahon na nito ron. Subulaptik ang gabi. Asa sa? Okay, kuwasan na rin. Basta mga junior. Uptik. Quick hands. Quick hands. Uy, api naman ang sagbot. Padana ron. Eh. Una dito po, dawat na ba? Tuko. Una lagi dito. Di hawid-hawid. Wait, pukulit na. Una, unta ka dito po. Pastil lang ka na. Una po. Uy, nagamot kay kagunit na.
Nag-inumang na tayo. Iba na inumang nga. Nilugsong nga, no? Inumang ba? Lagi mo sa mga vlogger, naong, vlogger. Naong sa... Isod. Si pangana na nga. Kutsilyo. Ini ka sa niyo, pinana puro po. Uy. Hindi, awang kusgana na ron. Awang vlogger, tanawa, ikalsa. Tanawa, vlogger, kalsa. Ay, aba na. Og din natapos ang among sugilanon. Bana, kata.